Wala na, naubas. Sapa. Sa Mumbalay na sapa. Ugaw lang. Bruh. Oo. Awayan man. Lumiano eh. Lumikin na ba? So karon guys, karon diri sa Darport, no. Maligo karon guys, kay syempre igang na kayo, brand out mo karon na time guys. Gulat na ako may gagaw dito guys, kinagkuha pa sa ligmas kay ito na mo to dito guys. Layo kayo sa pinakaibabaw. Pinakaibabaw gyud. Oh, pinakaibabaw. Tumi dito karon kay basig dito ang lalomba na kuan diguanan. Ligaya nila eh. Gulat na sila guys kay kuha na sila mas. Tumiligid. Mo to ligid to guys kay sige nindot dito ba. O kanto dito guys, first time ko kanto diri. Di ba? Ganyo guys, oy. So ko ba na ko may gago guys, man si Andrew guys. Andrew E. Kale si kuan si Lila. Kaya to isa kay si kuan Juni. Alias Juni Boy. So, what ba nag-expect guys, no? Daggan kay tao dre guys. Ako mo likod daging sakyanan. Daggan tao dre guys. Ulo kay madto dre guys. So guys, niabot na mi dre guys sa pinakaibabaw. Pinakaibabaw na siya guys. Pinakaibabaw na ni. Bakron. It's time na yun guys. Naligo na sigo guys. Kay pingis na kay ko atong niyagi guys. Huwag nyo ko kaligo. Huwag nyo ko kaligo guys. Tugnaw! Tugno kay Lods. Tugno kayo. What? Utang. Utik. Maparo na kayo. Nalikurong na akong bato. Kurang na akong bato. Ligo na! Ambak pa! Ambak na! Wow! Gaya na kayo guys! Unta, di mahulog akong cellphone. Hindi mabasa ba? Sayang kaya akong pag-video. Wow! Okay guys, try down mo yung Andrea. Try. Pero mo nagyapon guys, dito at least ang ugaw dito sa babaw, dili dito sa hindi na ako makuha. So, paano guys, kanang namin sa pinakaubos ba niya, ang ugaw na sa naligo sa ibabaw, makuha na mo sa ubos. Ito to, try sa ibabaw. Ano ba? Advanced mindset yun eh. Advanced mindset. Oy! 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 What's up guys? Bugnaw to kayo guys! Oh! Naginaw guys! Bugnaw kayo! Wow! Now! Wow! Di ba tayo may kasulod rin guys? Yan, nangatik mo ng isa. Naano na may kauban rin. Nakalusot mo. Guys, uuga mo guys. Papasa mo rin. Oh, papasa mo rin! Mga uga! Sa mga uga niya! Mga uga! Dire na mo. Pabasa ba? Pabasa. Ang giliguan sa ubos guys. Ha? Ang ugaw kaon. Kaon ang ugaw. Ang taon sa unahan guys, daganay kayo. Ang ugaw nila makaon na mo. Sila yung kaon. Sila yung kaon sa mong ugaw. Yahay kasi sila no. Manlogo na guys. Manlogo na ta dire. Manlogo na para ugaw na to. Padong sila makabalos ta. Sabi, maminaw ni mo, Choy. Bungog ka?
guys sa ilang ano, massage ba, massage. Ha? Buwa, nakakit jumping. Mabaw kayo. Ay, pasikat ba? Oh, pasikat lang nito. Tara na, kay. Na-stress na daw. Tugnaw, sige guys. Tugnaw, sige guys. Sulit, nagyapan namang baktas guys. Padawang dariya, bisan layo kayo. Sulit yapon kayo guys. Oy, dali na! Gaya ni Moy. Butod, be. Butod. Butod. Tugnaw kayo, bro. Tugnaw kayo, bro. Tugnaw kayo, bro. No. Tugnaw kayo, bro. Tawa, oy! Butik. Sige, hangin guys. Namo ko na bagyo. Sige, hangin. Yun tayo madayon guys. Tungod ba sila? Niabot sila. Madayon, naman mo kuhan. Wang, ligo-ligo. Direct kita sa airport guys. Ganahan ba kayo direct kayo? First time ko kanto direct ba? Tanaw guys, kung unsa kadagang tao dyan guys. Wala. Dire tagi, tara. Dire tagi. Tara. Kili to tagi. Mga dagang kay kuan guys tao dire. Katong logo, atong mga lugod na mga buling na mga guys. Napadong na sila dire. Sige nagtao dire oy. Dagan gi kino. Mo ato dapat lagi kuya. Dari dapat. No, dagan kay tao no. Itong mga buling na mo ganina guys. Ano na sila guys? Brown na gud ang call boy. Ito na niyang call. Brown ng tubig. Masaan na kayo dito? Masaan na ito nga to dito. Nakalasan. Makambol mo guys. Kung mag-select tubig kanang unlimited tubig ang makambol ba. Pero worth it ya ba to baktas eh. Worth it ya. Bon. Nakaw na di po kami kasulod guys. Kinamay nagbantay diri dapita. Diri oh. Nagbantay diri dapita guys. Di on kami kasulod. Ipanguta naman ko asa mo dong. Na may kauban nito. Na may kauban. Siya wala may kauban nito guys. Huwag na banta oy. So niabot nami guys diri sa mo ang pinakauna na spot guys. Diri minag pinakalasan guys. Murag sumahi sila guys nga wala sila nuban sa mua. Kay ninot mo jud kay dito sa mong gatuan guys. Kay kon kay ba pugnaw niya dili lubog. Simple lang baka nimo ba. Aran guys, makulit nami guys. Kita ka biyahe nami guys. Puta. So karon guys, makulit nami guys. Kay hapon na. Kapit na mo gabi eh. Okay, naglisod po ka diri guys. Kay sakit niya kong lupot. Sa ligo na to choy. Kira choy. Kira. Sakit sa kong lupot. Kira choy. Kira. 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 Parang isa guys oh. Walay sinina. Ay sinina na siya guys. Para sa sinina. Panuoton manahon niya guys awa. So mga karon guys, don't forget to subscribe. Click mo notification bell para update ka sa mga gawa na mga videos. Hanggang sa muli. Peace.